Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Tensyonado ang naitabong demolisyon kaganinang buntag sa Arroyo Compound sa Barangay Matina Crossing sa Davao City. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy? Sara, kinihuman nga dunay nagpaila no nga tenant usa ni sila ka pamilyahan nga ilahang gibarugan nga duna sila paigong papeles, duna sila titulo mao nang sumala nila nga dili mamahimo nga i-demolish ang ilahang mga property. Samtang kadaghanan sa mga residente sa maong area, sila na mismo ang niguba ug mibiya sa ilahang mga balay. Atong sayron. Nagkatinubagay ang nagpaila nga tanan ang pamilyang Lastima ug ang sheriff sa Arroyo Compound sa Barangay Matina Crossing sa Davao City kaganinang buntag ato sa gipahigayong demolisyon. Kamo naghatag sa Montitulo, galit mo cancel ko muna na chika na. Ha? Karon nanghangyo ni sa imo, nabisan compensation man ganit na just compensation, wala gyud. Kini dili ni Piki original ni title ni nga wala pa na cancel pero kay dato man sila gi-declare nila cancel kay dili na ni agriculture diri nga dapit commercial na kuno. Pero kung mingon sa commercial, wala na dyan mikatungod para mo file as commercial or unsa ba residential. Kailangan na dyan itiway mi. I-thank you na lang tanang kahago sa akong lolo. Giatubang sa ilang abogado ang sheriff. Nangita sa court order. Yes, 2015 pa ni. Kung dito mo mga tanan, dito na mo sa opisina sir. Wala gani mo. Ako aning dalon sa mga pulis. Gisuwayan ni Kapitan Joel Santes nga magpatunga sa nagkainit nga tensyon. Kaganina na mo attorney ka. Bahay niyo Ano na kung ano ka. masamok man or samok ang dating. Samok So chud. focus sa katugulay problema siguro barakanan siguro. Gitabangan og guba sa demolition team ang mga balay nga kasagaran gama sa light materials. Halos tanan sa mga apektadong residente ang nangunay mismo sa pagguba sa ilang mga balay. Samtang ang uban, iyahay og hakot sa ilang mga gamit. Dinhidaplin sa krasada ang pipila gipamutang ang mga gamit kay wala pay kabutngan. Dapat ang ilahang gibuhat nila. Itagaan mig lugway. Kay dili man may ingon nga dili mi muhawa man mi. Ang amo lang unta nga nay maluoy sa mua. Ang gobyerno sa diri sa Davao City kay Mayor Baste kung hinaut ta mo hatag sila og kaluoy sa mga tao. Nakabantay ang kapulisan sa lugar. May instruction ako kahapon na to observe maximum tolerance para wala tayong magiging problema dito sa pag-demolish sa lugar na to. Supreme Court decision na ito, it will follow the ruling of the Supreme Court. Sumala sa pamilyang Luy, pinahagi sa ilahang representante na cancel na matud pa ang titulo sa Lastima niadtong 2006. Sanglit dili matud pa sila ang original tenants. Ug ang land classification gikan sa agricultural nahimo matud pa ang commercial. 20 hectares matud pa ang ilahang giandam nga relokasyon sukad 2019. Base sa gipakita nila nga legal nga kamanduan sa media, ang demolisyon nagsumikad matud pa sa resolusyon sa Supreme Court Resolution niadtong May 2025 nga gi-reinstate ang February 5, 2025 nga writ of possession. Since 2019 po naami tulo ka relocation program, relocation site. First na mo gitukod kay dadto sa Talomo River Kalinan, then ikaduha diri sa Takunan, ug ang last na mo nga gihimong relocation is ang Dakudaw Kalinan. Ginaasikaso na lang matud pa ang ubang papeles aron ma-endorse ang propiedad. Naka-schedule siya late this year. Ma-prepare na mo ang deed of donation para ma-endorse na gid na mo ning property dinhi sa community. Kinahulat na lang gid na mo ang ilahang registration sa ilang association. Sara, ang katong pipila no sa mga gipahawa na adiha nagtiner sa barangay hall. Pero lagi kay limitado lang ang pwede makater sa barangay hall. Ang uban na pagyapon no daplin sa kalsada, samtang ang uban dito una nagpuyo no sa ilahang tagsa-tagsa nga mga relatives o paryente. Ang katong mga walagi kapuy-an nga nawagan sila nga unta matabangan sila sa ilahang kahimtang karon. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.